O sa kamayong punta, ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong tulumanon. Kamu nagkapaminaw din eh sa Joy FM sa 105.7 sa dial sa inyong mga radio. Kini ang unang hunat sa tinig ng bayan ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kini si John Andrew Tabugok. Mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Sa paghahatag kaninyo sa mga nagpungasing mga balita nga angay ninyong masayran na karong adlaw. Apan una ka na, o sa kamayong buntag ganatong tanan. Laing adlaw na usab sa atong pagpaningkamot ug laing adlaw oportunidad sa pag-uban sa atong pamilya, hinungdan nga angayan lamang kitang magpasalamat sa atong labawng makagagahom. Maayong buntag sa tanan natong mga mag-uuma, mga tendero-senderas ug ingon man sa mga mamumuo nga sayo mibugtaw sa kabuntagon alang sa laing pagpaningkamot sa kinabuhi. Maayong buntag ninyong tanan ha. Igala at ang inyong mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Headline. Alang sa ato ang lokal nga balita. Headline. Persons of interest sa paglutang patay sa Mayor Didos Libungan imbitahan sa PNP. Samtang 12 katao sikop sa anti-criminality campaign sa kapulisan dinhis probinsya sa North Cotabato. Medical school sulod sa USM nisikad na Didos Kongreso. Samtang dugang sa atong mga balita alang sa atong balitang probinsyal. Headline. Special concern lockdown gibatuman sa usa ka lungsod didto sa Agusan del Norte. Headline. Oy, sabong sa Jensen ha, init nga gisgutan kuno didto sa ilang konseho. Headline. Samtang 213 milyones pesos nga modernong merkado o terminal ituko didto sa munisipyo sa Maasim sa Sarangani. Headline. Lima ka mga miyembro sa kuno terror group patay sa PNP operations didto sa South Cotabato. Headline. Samtang sa atong balidang nasyonal, DOJ gibasura ang reklamo batok Senador Pimentel tungod sa paglapas kuno sa quarantine protocols. Dialog sa UP, okay kuno kang DND Chief Lorenzana. Samtang pagsuspende sa pagtaas sa contribution rate sa SSS, aprobado na sa committee level. Sinovac imbitahan kuno sa Senate hearing kabahin sa COVID-19 vaccine program. Samtang sa atong balitang international, mga balaod nga gipermahan ni Trump, gibawi ni Biden. Samtang relasyon kuno sa Pilipinas ug Amerika, mas muligon kuno karon sa bag-ong paglingkod ni Biden isip bag-ong presidente sa nasampit nga nasod. Samtang 43 sa katao patay, humana mi talob kuno kini nga usa ka bangka didto sa Libya. Samtang 3 patay sa pagbusika didto sa nasod sa Spain. Alas sa 5:08 ang atong oras Philippine Standard Time, mubalik kita sa atong pagbalik at ang inyong mga detalye ining atong mga headlines sa unahon nato unya paghunat ang balitang international. Human lamang ini pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Nibalik na ang kahimsog o wala na ginaproblema sa bana ni Bimbim Gikana nga si Marshall taga Suhotan, Badian, Cebu. Ang iyang kidney problem tungod sa iyang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Iyang kidney pa kuya, niya, lugo sa saka, ihi, then amon na siyang gidala sa hospital. Ang gikuan sa doktor, i-dialysis na lang siya. Tumitay na ko ang Yaki. Imana na mo siyang painom. Dani, nawala na po niya. Then makatulog na po siyang tarong kuya. Salamat sa Yaki. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Ganahan mga pisa, Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko kopya kay si Pininuan. Sukad pag sugod na ako kinama na, nindot na akong paminaw. Niya, taas na ko kristensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, tutok sa inyong orasan, alas 5:10 na sa buntag, Philippine Standard Time. Samtang sa atong balitang international karong buntag. Oy, gimando na karon ni US President Joe Biden ang pagpugong pagpalugwa sa emergency funds para sa pagtindog og pader dito sa utlanang bahin sa Amerika og Mexico. Lagi pa matod pa gini sa 15 ka mga executive orders nga gipermahan sa bag-ong presidente sa Amerika nga una niyang gipermahan sa unang adlaw sa iyang paglingkod. Gimando karon ni Biden ang pagpugong sa construction sa Mexican border wall para maripaso ang kontrata ni ini og ma-redirect
Oga maadto ang pondo sa nasambit nga proyekto nganha sa uban pang mga gimbuhaton og prioridad sa United States. Sa kasamtangan, di pa matod pa tao o tinaw kung hangtod og pila ang gitason niini nga maong pader nga una nang napirmahang kontrata dito sa US. Luyo sa Mexican border wall, pipila pa sa mga kamanduan ni kanhing President Donald Trump ang gibawi karon ni Biden. Oga partikular na niini ang subling paghilakip o pag-apil sa Estados Unidos dito sa Paris Climate Accord. Oga ang pagpugong o pagwagtang sa travel ban sa pipila ka mga Muslim countries. Gipirmahan ni Biden ang executive order. Di na lakip na usab niini ang mandatory nga pagasulob og face mask dito sa ilang nasod. Oo, na sila balao dito ha, nga kinahanglan magsulob og face mask. How about ka dinis nasod Pilipinas? Samtang sa laing bahin nagalaom karon ang Malacañang ha, nga magpabilin ang maayong relasyon sa Pilipinas ug Amerika. Ilaom sa bagong administrasyon ni US President Joe Biden. Kini ang nanahimong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Human ang inaugurasyon ni Biden kagahapon adlaw isip ika-46 nga presidente sa Amerika. Dungan ini nagpaabot usab og pagtamyaw ang Malacañang anha sa bagong presidente sa United States. Tumo nga matod pa nini nga magpadayon ng maayong relasyon sa Pilipinas o Amerika. Samtang duga nga sa ato nga mga balita karong bundag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Patay matod pa ang 43 ka mga migrants o refugee human ni Talob ang ginasakyang bangka niini dito sa dagat nga sakop sa Libya. Subay sa datos ha, napulo ang nanahimong naluwas pa sa maong trahedya. Gikan matod pa sa Ivory Coast, Nigeria, Ghana o Gambia nga mga nasod ang nasampit nga mga tawo nga sagad nagatabok sa nasampit nga kadagatan. Nagasilbi matod pa nga gateway o kining dalan kining Libya ha, para sa mga African migrants o refugees aron makaabot dito sa mga nasod nga sakop sa Europe. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.13 na sa buntag. Kadto ang lakob sa atong balitang international. Unya sa atong pagbalik sa atong balitang nasyonal ha, at ang ininyong mga detalye. Apan una ka na, dungan na sa atong turumanon, paghatag ganinyo og dugang impormasyon na kabahin sa impormasyon alang sa atong mga kaigsuunang mag-uuma. Mubalik kita ha, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Sir, may buntag. Ako dahil si Perlan, segundo, taga Bansalan. Mungutan na lang ako, sir, sa akong binuing baka. Bago naman ko din siya ng anak, kanya, mungutan ako pila katoy bago siya lutason. Dagan salamat o may buntag sa tinig ng bayan. Ang iba kasi pinapractice nila, mga bilo kormanso. Ang baka, the recommended age ng baga bago lutason, bago iwin, is 4 to 6 months old. Normal lang kasi ang baka, dapat kung normal ang cycle, 2 months old ang after nanganak, 2 months old after nanganak, magpa-breed naman uli yung nanay. Yan ang normal na cycle, magpa-breed na uli. Kahit na may nagdasak, may nagtututoy sa nanay, mag-inhip pa rin ang nanay kahit na may nagtututoy. Pero pagdating ng 4 to 6 months, depende sa sitwasyon, kung alam ba, medyo mahina ang health ng anak, makita mo naman yan, medyo mahina ang katawan niya, ay siyempre medyo iprolong mo ng konti, 6 months para makarecover siya. Huwag mong lutason kaagad kasi siyempre magmalari siya, no? So, ibig sabihin, 4 to 6 months, dyan ka sa bracket niyan maglutas para yung animal mo, yung anak niya, is will nourish na bago mo lutason. Para sa tinig ng bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Ay na besh, ano malipayon mang kapirmi? Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh.
Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na, ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh! Bisan ka nun ay may busy sa trabaho ni mister, doon na pa'y igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalami pa besh, kay paskog ay si mister. Hala ka, uy! Kalami ba di ay anak besh? Na, dris ako! Asa ka besh? Magpalit po kog Okira Coffee Besh. Kay mga pipod mini mister na ko. Ang Okira 5-in-1 coffee mapalit sa mga butika. Unsa bagil kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5.18 ang atong oras sa detalye sa atong mga balitang nasyonal karong takna. Unang tundling sa atong balitang nasyonal. Gibasura na sa Department of Justice kung DOJ ang criminal complaint na batok ang Senador Aquilino Pimentel III. Tungod matod pa sa paglapas sa quarantine protocols, human nga nisold sa usa ka bahay tambalanan. O nagpositibo sa coronavirus sa disease 2019. Subay sa desisyon sa DOJ prosecutors, human ang taas-taas nga plenary investigation. Ang reklamo na basura tungod sa kawalay probable cause. Buot pasabot, dili sila magpasang atong kaso dito sa korte. Matod sa Office of the Prosecutor General, si Pimentel, dili matod pa usa ka Public Health Authority o dili daw obligado alang sa mandatory reporting provision ilawom sa RA 11332. Apan, gikan na yun niining gikinahanan lamang niyang mag-report kabahin sa iyang medical condition is a private individual. O gikan na yun sa mga prosecutors nga wala usaba siya'y angay i-report. Nga gikinahanglan niyang muadto sa nasampit nga buhatan dito sa Makati Medical Center o SNR dito sa Bonifacio Global City. Nito nga Marso 24 hangtod Marso 16 sa tungod nga wa pa siya masayod nga positibo siya sa maong balatian. Una nini ang abogado sa Attorney Rico Kicho ang nagsangat og reklamo batok ang Pimentel dito sa DOJ. Tungod matod pa sa paglapas sa RA 11332 o guban pang regulasyon ilawom sa Department of Health. Uno da sa desisyon nga dili matod pa ang ayan si Kicho nga maoy proper party nga magsangat sa nasampit nga reklamo tungod nga ang ebidensya ang gipresentar niini subay lamang sa mga news reports o gikonsidere ha nga hearsay lamang o chismis. Samtang sa laing bahin o dugang sa atong balita karong bundag, gidawat matod pa ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang hanyag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga magpatunga sa posibleng istorya o pakigalambigit nga nasa Department of National o tali sa Department of National Defense o sa University of the Philippines kabahin sa 1989 na UPDND Accord. Inoon, gitinaw ni Roque nga wa kini nagpasabot nga abli ang Defense Secretary nga i-reconsidera o usbon ang desisyon niini nga wagtangon ang kasabutan. O katong una niyang gipapas pa nga UPDND Accord. Subay kang Secretary Roque walay objective o unsamang kondisyon sa nasampit nga pulong, inungdan nga tumong lamang niini nga magka-istorya ang duha ka mga pundok. Wow, sabah matod pa
Gibutyag nga adunay plano sa Secretary Lorenzana nga bawion ang iyang nanahimong desisyon. Ang tod nga wa pa magkaistorya ang duha ka mga pundok. Sa kasamtangan, wa pa impormasyon si Roque kung pagadawaton usab ni UP President Danilo Concepcion ang nasampit nga hanyag nga makigistorya o magistorya ang duha ka mga pundok. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, ugdugang nga sa ato nga balita nga nasyonal karong buntag. Aprobado na sa committee level ang giduso karon nga balaod noon nga tumong magsuspende sa pagtaas sa contribution rate sa Social Security System kon SSS sa virtual hearing sa House Committee on Government Enterprises and Privatization. Giaprobahan niini ang House Bill A317. Ilawom niini hatagagahom ang presidente sa Pilipinas nga suspendihon ang pagpatuman sa gitakdang nga pagtaas sa monthly contribution sa SSS. Matod sa maong balaod nun, ang ayan lamang mahatagan og prerogative ang gobyerno nga dili una ipatuman ang provision ilawom sa Social Security Law tungod nga kini ang masa makaayo sa kinatibuk ang katawhan sa nasod. Masa maglisod ang matod pa ang kadaghanan kuna ipatuman kini karong nga mga tagna tungod sa negatibong epekto sa COVID-19 na pandemic nganha sa katawhan. Og dili ang ayan matod pa nga adunay pagtaas sa contribution rate nganha sa mga miyembro sa SSS. Subay sa Social Security Act of 2018, nakatakda o regular na gyud niya, nakatakda ang buwana na nga pagtaas sa contribution dinha sa SSS nga anaa sa 30% sa matag sweldo sa matag miyembro niini gikan karong Enero 2021. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 ang atong oras, Philippine Standard Time. Kumusta ka katong increase po no sa PhilHealth contribution? Mining SSS, at least why issue. Alas 5:23 ang atong oras. Sa laing bahin, ugdugang nga sa atong mga balita karong buntag, ha? Muatubang karon sa bagong pagdungog sa Senado, kabahin sa vaccine program contra COVID-19. Sa gobyerno, ang mga tinunan sa pharmaceutical company o vaccine manufacturers. Lagip sa mga giimbitahan ang Sinovac, Biotech Limited, Zuelig Pharma Philippines, Pfizer, Unilab, MKG, Universal Drugs Trading Corporation, nga eksklusibong distributor sa Pilipinas sa Sinopharm, nga gipanagiyahan sa Chinese government. Pipila sa mga pagatutukang hisgutanan niini mao ang efficacy sa nasampit ng mga tambal, presyo, safety o side effects sa matag bakuna. Kahinumdumang na nahimong kontrobersyal ang Sinovac tungod matod pa nga mas kinapili kinis Malacanang mao'y bakunang ihatag ngan hausaba sa katawhan sa Pilipinas o dito mo permas kontrata. Bisan pa man sa pagquestion sa efficacy, presyo, safety o side effects sa nasampit ng bakuna. Samtang dungan usaba sa nasampit ng mga tinunan, muatubang usab og giimbitahan si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., Health Secretary Francisco Duque III ug upat pang mga miyembro sa gabinete nga sakop sa Interagency Task Force. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:24 na Philippine Standard Time. Kadto ang lakop sa atong mga balitang nasyonal karong buntag, karong adlong Biyernes, ha. Ning natak na atong dawaton karon ang signal. Murag na naa sa linya ang atong kauban gikan sa may Mega Market. Arong sayron ang mga nagunang presyo sa atong mga palaliton karong buntaga. Ana sa linya si Tinig Siete Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong sayron ang presyo sa lamas dinhi sa Quiripiao City Public Market sa stall 151 ni Auntie Bebeng. Ang bumbay nasa 150 ang kilo, ang kamatis nasa 60 pesos ang kilo, ang luyan nasa 100 pesos ang kilo, ang atsal nasa 200 pesos ang kilo, ang ahos nasa 120 pesos ang kilo, ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo na ayajis ang putos, ang paminta nasa 5 ang putos, ang curry powder nasa 5 ang putos, ang coloring na gihapon sa 5 ang putos, ang ketchup na 250 grams nasa 6 pesos ang putos, ang harina nasa 5 pesos ang putos, ang sweaty powder nasa 5 pesos kada putos, ang tau shoe nasa 10 pesos ang putos, ug ang mantika nasa 80 pesos ang kilo.
og sa mga mamalitay og kanang bulad, nadiri ang pipila sa mga presyo sa bulad. Ang sapsap nasa 100 pesos ang kilo. Ang salmonetes nasa 400 pesos ang kilo. Ang matambaka nasa 250 pesos ang kilo. Ang sulig nasa 250 pesos ang kilo. Ang ubod nasa 300 pesos ang kilo. Ang lapu-lapu nasa 300 pesos ang kilo. Ang latab nasa 250 pesos ang kilo. Ang tabangko nasa 280 pesos ang kilo. Ang salmonetes na pinikas nasa 300 pesos ang kilo. Ang tamban nasa 140 ang kilo. O ang bulinaw nasa 600 pesos ang kilo. Mao ka na ang presyo sa lamas o gabula dinhi sa Kinapawan City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig Siyete, Grace Labagnaw, Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Tutuko na sa inyong orasan, sa wapa na mangon ha, bangon na, aron makakapi na ta din ha sa inyong puluyanan. Alas 5.26 na sa buntag. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ipamatundaan ni ading matayab, Municipal Agricultural Officer sa Karagat, Davao Oriental, kung unsa ka epektibo ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Humanawagtang ang kasakit sa dughan nga iyang gibati. Nadapa manggod ko sa semento yun nga full yun ang akong pagkadapa. Ni dapat man ang akong dughan, kating sakita, abigani na ako nga na-dislocate na ang akong mga buko. Ang akong nahuna-unaan right away, na muinom ko og Bilongga. Kahit maraghimo na manggod ako ang Bilongga as my pain reliever, usahay ka ng masakit. Ang tod, kabalo ka ng tigulang na ang Bilongga ang akong ginainom. After 1 week, nawala man yun. Mao ka na ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Nak, naunsa man ang bata? Ganihara man na magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana, kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan nga nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy, malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol nga butika o drugstore sa inyong lugar. Dali inaayo ang hubag sa sampot ni Josephine Polga, taga Ginimanan, Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur, kay iyang gihaplasan sa Yaki Liniment Oil o gitumaran sa Yaki Herbal Capsule. Ang katong ni hubag na ako kay mapagtiki, hindi man ko kalingkot, iimlan na ako Yaki Capsule na yung gihaplasan ng Yaki Oil na ayos siya. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo mapalit sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City, kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir, taga Buntag, yun na siya. Ang sapo niyong batiyon ka nang makakape ka? Dili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-uptake po na siya sa akong huna-huna? Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM! Oras sa Pilipinas, alas 5.29 na Philippine Standard Time! Oy, kagabi ha, nakurat na punta kay laing pagtayog na usap ang atong na sinatian din hinga eryaha sa Mindanao. Ang epicenter din ni Adto ha, dito itong dapita sa may Jose Abada Santos Davao Occidental. 7.1, mas kusog pa ang ilang nasinatiang linog ha, o pagtayog sa atong nasinatiang na itong binabayang tuig 2019, October 2019. Nga na sa 6.9 na magnitude nga linog. Ang ila dito is 7.1, medyo kusog-kusog ang pagtayog ni ini. Hopefully nga walay damyos o kinabuhi ang nakalas sa nasampit nga panghitabo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5.30, unang tuling sa atong mga balita, atong dawaton gini nga mga taho o mga katikaran gikan sa may Davao Oriental. Atong pagdawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya, si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan! Tinig ng Bayan! Yes, G. Okay, ato lamang pagbalikan ang signal sa atong kauban gikan sa Davao Oriental.
Oras alas 5:30 na Philippine Standard Time. Ani ana atong baligan ang signal karon gikan sa atong kauban dito sa may area sa Davao Occidental gikan sa Joy FM Caraga. Ana sa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ka Andrew, usa ang Davao Oriental sa tibuok Mindanao ang nakasinati sa kusog nga linog alas 8 pasado kagabi. Kinihuman, natala ang sentro sa linog sa Ciabat Santo sa Davao Occidental nga nasa 7.1 ang intensity. Base sa impormasyon, wala pa kuno damage nga na-report sa buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ingon man sa MDRMO sa nahitabong linog apan gipahimangnuan ang tanang residente nga mag-igmat sa tanang panahon aron nga andam kanunay sa nagkadaiyang panghitabo. Hinuon ang lokal nga pangamhanan sa Caraga nagpagawas og advisory nga kinahanglan nga magkandak ni inspection ang tanang nga mga establishmento sa munisipyo, pribado man kini upang publiko aron masiguro nga luwas pa nga mga magamit ang mga pasilidad. Kamatikdan ng munisipyo sa Caraga, Bagang, Gakatil ug Buston nag-atubang sa Pacific Ocean apan ang maong pagtay-og sa linog. Wala nakahataw kabalaka sa tanang residente human ang advisory sa DOST PHIVOLCS nga walay tsunami alert nga nahitabo human sa nahitabong linog. Sa probinsya sa Davao de Oro sab, wala pa yung mga reports sa mga danyo sa nahitabong linog kagabi human ang kasinati sab sa kusog nga pagtay-og. Apan ipahimangnuan lang mga tanan ang tanan nga mo report sa hingtungdan kung adunay mga nagkalailang impormasyon kabahin sa linog aron matagaan tayon og igong solusyon. Sa laing balita, human sa panghatag sa probinsyal nga panghamahanan sa Davao de Oro og mga binuhing manok sa nagadiyang benepisyaryo kagahapon sa pangapod-apod usab ang Provincial Agriculture Office og 8,400 nga tilapia nga fingerlings kini gipanghatag sa Community Development Team sa 25th Infantry Battalion o mga miyembro sa duha ka People's Organization sa Monte Vista, Davao de Oro, ang New Tibongco Upland Farmers Association o nagkahiusang magsasaka sa Barangay Bangsalan sa lungsod sa Monte Vista. Tumon sa mga programa ng mahatagan ng panginabuhian, ilabi na sa mga People's Organization na nasa lagyong lugar o geographically isolated and disadvantaged area. Matod pa ni Governor Tyrone Uy, usa sa mga prioridad sa probinsyal ng panggamhanan na mahatagan ang mga lugar na lagyo aron magdalagma yung kinabuhi o kalinaw sa mga komunidad sa probinsya. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig 12, Jeline Siban, gikan sa munisipyo sa Caraga. Samtang dugang tudling sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga atong unahon gining anaasa uluhang bahin sa Mindanao. Ha? Dito sa may Agusan del Norte, nagpatuman o magpatuman sa upat kaadlaw nga special concern na lockdown ang lokal nga kagamhanan sa Kabadbaran City sa lalawigan sa Agusan del Norte. Sugod na karong Enero 30 hangtod February 3, ning tuig samtangan nga gipalugwa sa executive o pinaagi sa Executive Order 002-2021 ni Mayor Judy China Amante. Gipadayag sa Kabadbaran City Government nga 15 ka mga barangay ang dili pasudlan partikular ang poblasyon. Barangay 1 hangtod Barangay 12 ingon man ang Kalibunan, Mabini og Tolosa. Inundan nga ibalik pagmuntar sa lokal nga kagamhanan ng ilang local control points sa partikular sa Barangay Kauswagan, Kumagaskas, Mabini og Kalibunan. Nakalatid usaba sa kamanduan nga walay tugutang mamista sa maong syudad garong Pebrero 2 sa alang sa ilang patron nga Nuestra Senyora Dia Candelaria o gipatuman ang likurban. Ang mga manglabay sa maong syudad mo agi sa gingon nga basic protocol sa diha sa control points o pangitaan sila sa valid ID adeser eskutar padong sa border aron na masigurong dili mohapit sa ilang syudad. I-proseso na usab ang dokumento alang sa pag-enroll sa samtang sa laing bahin ha. I-proseso na usab ang dokumento alang sa pag-enroll sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP. Ang duha ka mga miyembro sa Rebelling New People's Army kon NPA kansa ni surrender ngadto sa 23rd Infantry Battalion Philippine Army. Dito gihapon niya sa nasambit nga probinsya. Nailang mga misurrender nga sila Arki Dalasaya Torres alias Roy, Vice Team Leader, 44 anyos, og Henry Liaban Anlugmas alias Karen J. 26 anyos nga parehong na sakop sa Guerrilla Front 34 South Mindanao Regional Committee kon SMRC sa NPA.
Bitbit sa ilang pag-surrender ang saka kalibre 45 nga pistola o saka .9mm KG9 konsaba machine gun nga adunay magazine sa mga buhing bala. Sumakang Lieutenant Colonel Francisco L. Molina Jr., Commanding Officer sa 23rd Infantry Battalion. I-welcome nila ang maong pag-surrender kansa usa kamaayong desisyon nga ilang gihimo alang sa ilang kaugalingon o pamilya. Samtang dugang sa ato nga mga balita karong buntag. Dito sa General Santos City na himong hisgutanan sa sesyon sa sanggunian ang panglungsod sa General Santos ang natigayong sabong dito sa Dakbayan. Kinihuman nga gipatawag ang tigdumala sa Katangawan Galyera, gumikan nga wagi sunod ang social distancing. Lagip nga gisgutan ang kalabutan sa pagsirado ni Mayor Ronel Rivera sa tanang mga sabungan, gumikan adunay nagpositibo sa COVID-19 sa Kalumpang Galyera. Apan gi-question gumikan na nagpahigayon og sabong sa Apupong Galyera. Sa pamahayag ni Geraldine Zamora Labao sa Business Permit and Licensing Division, nga kini gumikan personal nga niadto si Mayor Rivera. Kansa na personal usaban ni ining nakita ang mga kalapasan. Matod pa ni Zamora nga daghang mga angayang sundon ang mga sabungan base sa patakaran sa IATF gumikan sa padayong bahad sa COVID-19. Sigon sa opisyal, pwedeng tugtan na makasud lang sa sabungan ang mga handler of financier sa mga manok o dili tugtan nga makasud ang mga tayador kung asa bawal usab ang online betting o kining online nga pagsugala. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:37 ang atong oras sa pandinis kinapawan o ubang mga dapit sa probinsya sa North Cotabato padayon. Oo, on operation ang mga sabungan. Naot ha, nga di kini mo resulta sa pagpadayong pagsutoy sa kaso sa COVID-19. Samtang nga sa laing bahin og dugang sa atong mga balita karong buntaga. Oy, mayong buntag di kay paring Behek. Oo, di na sa may area sa may President Rojas. So, asa ba sila karong takna? Tingnan na sa may Balindog. Mayong buntag ha, o sa iyong pamilya. Alas 5:38 ang atong oras sa mga higala. Dugang sa atong balita karong buntag, giplano karon sa municipal government sa Maasim Sarangani province ang pagtukod sa 213 million modern na public and transport terminal. Madugang Maasim Mayor Zyrex Pacquiao, gipangandama na ang initial preparation sa pagtindog sa duha ka pasilidad nga mao ilang priority infrastructure projects. Ang public market complex ang nagbalor og 115 million pesos samtang ang transport terminal anaa sa 98 million pesos. Magikan ang pondo sa national government ilawon sa buhatan ni Senador Emmanuel Pacquiao. Ang modern og mas lapad nga public market adunay 176 ka mga stalls, 48 niini alang sa fish og seafood section, 48 sa meat section, 60 sa dry goods og 20 dito sa food court. Samtang ang transport terminal adunay montar nga modern amenities og igong area alang sa bus, passenger vans og uban pang mga public utility vehicles. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntag, alas 5:39 na ang atong oras, sa padayon kita sa atong mga balita. Lima ka mga gituwang sakop sa Islamic State-inspired local terrorist group ang namatay sa buwag nga engkwentro kagahapong adlaw sa Pulumulok og Tibuli dito sa South Cotabato. Ang mga engkwentro nagsugod dihang giservis kapulisan ang search og arrest warrant sa batok sa mga sospechado nga giingong miyembro sa Dawla Islamia Magid Group kon Sok Sergeant Katiba. Si Captain Randy Apostol, Deputy Chief sa Pulumulok Municipal Police Station, nagkanayon nga ang suspected drug pusher og miyembro sa terror group mao si Kamarudin Santi alias Abu, 43 anyos. Napatay sa shootout alas 5:25 sa kadlawon kagahapong adlaw sa Prok 9, Barangay Coronadal proper. Giserbi na untas kabulisan ang search warrant og galit lamang kining nagpabuto nga nagaresulta sa pagpinalitay sa balang nga nisangpot sa pagkatigbak sa suspect. Nakuha sa iyang posisyon ang napulo kasasyay sa suspected shabu nga nagbarol 6,860 pesos o .38 caliber pistol revolver. Ang suspect nga si Santi nahilakip sa top 10 drug personalities sa nasampit nga munisipyo o kuno sakop sa Dawla Islamia. Samtang dito sa munisipyo sa Tibuli, upat ka miyembro sa grupo nga adunay standing warrant of arrest sa kasong murder o direct assault. Ang patay sa engkwentro alas 6:15 sa buntag kagahapon gihapong adlaw dito sa sitio Malo, Barangay Basag. Gila ni Major Irish Hezron na parangan ang mga suspect nga sila sa Adin,
Norjaid, Baharan ug Morn pulos sa nag-apelyedo og Makabangin. Sigon sa taho, unang gipabutan sa mga suspek ang nagpaingon nga kapulisan og sundalong sakop sa PIF Special Forces Battalion. Nakuha sa mga suspek ang duha ka homemade .45 caliber pistols, homemade nga carbine rifle, assorted nga mga bala og mga pakete sa dried marijuana leaves. Matod kang parangan ang upat giingong nga miyembro kuno sa Dawla Islamiya Magid Group og nalambigit sa terror og criminal activities sa Tibuli og Sikbit nga munisipyo didto sa Pulumulok. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:41 Philippine Standard Time. Karon atong sayron mga katikaran og panghitabo sa Pipalma area dinis probinsya sa North sa Cotabato. Anana sa linya si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Sunod-sunod din na bypass operation ang naganap dito sa Pipalma area kahapon, kung saan ay isang dicer o sales representative ng isang kilalang brand ang natimbog ng pulisya sa isinagawa ding bypass operation sa Barangay Agriculture magtatanghali kahapon, kung saan ay nakuhanan ito ng maraming pakete ng shabu. Sa ulat na pinalabas na ni Police Lieutenant Colonel John Meridel Kalinga, ang hepe ng kapulisan, nakilala ang suspect na isang nagngangalang Sherwin Dando, 36 anyos, may asawa at residente ng nasabing lugar. Nasamsam mula sa suspect ang isang pakete na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu at pitong iba pang mga pakete na naglalaman din ng pinaghihinalaang shabu at meron pa itong kalibre 45 pistola at limang mga bala, kung kaya't medyo nadagdaga ng kaso ng naturang suspect. Nasa custodial facility na ng Midsaya PNP itong si Dando at nakatakdang haharap sa kasong may kaugnayan sa paglabag sa Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at ang dagdag na kaso nitong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions. Kinagabihan, mag-alas 10 na kagabi ay nagsagawa din ng bypass operation ang bayan ng Libungan, kung saan ay isang fried chicken vendor ang natimbog din sa pagbibenta naman ng droga. Sa ulat na pinalabas ni Police Major Chris John Palapo Police Major Jennifer Amuta, nakilala ang suspect na si Chris John Palapo Gonzalez alias Nugnog, 26 na taong gulang, binata isang fried chicken vendor at presidente ng Barangay Poblasyon sa bayan ng Libungan. Nakipagsundo itong si Gonzalez na bentahan ang isang pusher buyer ng marijuana o yung dried leaves marijuana at nakuhanan ito ng isang pakete na naglalaman ng mga tuyong dahon ng marijuana at 300 pisong bypass money. Kung kaya't ito ngayon ang pinaka-trending din sa Libungan, dahil kung sa ibang lugar ay halos sa mga shabu ang nakukuha, dito naman sa Libungan ay sunod-sunod ang mga marijuana na siyang tinatangkilik ng mga kabataan dahil mas mura o mano ito at mas madaling ilako sa mga kabataan. At nakapit na rin itong si Gonzalez sa custodial facility ng Libungan PNP at sinabi nga nitong si Major Amutan na malakas ang kampanya ng kapulisan dito laban nga sa mga illegal na droga dahil ito ay nakakabahala sa mga kabataan. Yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto, Laguna. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras alas 5:45. Daghang salamat, Tinig 11, June Villasoto, sa maong taho. Tinig ng Kanayunan, Tining ng Bayan. Samtang katangin ninyo mga detalye ining atong mga lokal nga balita unya sa atong pagpadayon, ha? Persons of interest sa paglutang patay sa Mayor Didos Libungan imbitahan karon sa PNP.
Samtang 14 katao sikop sa anti-criminality campaign sa PNP kagahapong adlaw. Medical school sold sa USM nisikad na didto sa Kongreso. Kanag uban pang mga balita human lamang ining pipila sa ato mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:46 niyang dugang impormasyon alang sa atong panglawas. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Herbal Capsule isa ka food supplement. Dunay taas nga content sa spirulina o uban pang mga alternatibong herbal medicine nga ginagamit sa dugay ng panahon. Dunay phytonutrients properties aron mulungtad pa ang imong kinabuhi. Gina-normalize usab sa Yaki Herbal Capsule ang blood pressure o blood sugar mga higala. Sa mga taong nisaka na ang ihap sa presyon sa dugo, kinahanglan magmatngon na sa ilang ginakaon o kaning ginatawag na lifestyle. Kay basin diha na bag-ohon ang ilang dili maayong lifestyle kung magsapinday na o dili na tarong maistorya. Kabalo na mo og nuwag sa pinday na na stroke na to mga higala. Ani ang simpleng butang ang ayan nga buhaton aron mo normal og ma-enjoy nato ang atong kinabuhi. Una, kanunay sa pag-ampo. Likay sa mga pagkaon, makapataas sa presyon sa dugo sama sa mga lamian nga taas ang tambok o kolesterol. Pastila na gyud mga tao nga kanang gusto gyud nila kadtong gauyog-uyog ang tambok ba. Unya tan-aw ni mga kaon, gasinaw ra ang simod. Magkaon ta og daghang prutas mga higala og ingon man ang gulay. Mag-inom kita og daghang tubig. Siyempre, ayaw gayud kalimti ang Yaki Herbal Capsule. Kaya kana matasano nato ang pag-inom sa makatulo sa usa ka adlaw. Kay kung unsa man kadtong mga dili maayo nga mga pagkaon nga ato ang nakaon, i-neutralize na sa Yaki Herbal Capsule. Pagawason niya dayon kadtong mga toxic sa ato ang kalawasan. Mauna ang hinungdan nga nung nagikinahanglan nato ang Yaki Herbal Capsule tungod kay ang mga bitamina nga gikinahanglan nato, dili nato makuha sa tanang pagkaon nga atong ginakaon. Hinuon ang makuha nato ang mga toxic. Mauna kung aduna kitay maintenance sa Yaki Herbal Capsule, kana siya adlaw-adlaw pod trabahoon niya ang pagpagawas og tanang mga hugaw nga anaa sa atong lawas. Mga higala, mauna ang buot na mo ipasabot sa inyo. Nga kung aduna ka mo yung mga pangutana, ayaw ka mo pagduha-duha. Palihog, i-text ka na sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:48 na sa buntag. Daghang salamat, Tinig Do sa Lulu Eluspa. At ang iyong mga detalye sa atong balitang lokal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean and refreshing. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit mas? Niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, yung gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na panahuna. Kung gitry ng inyong produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor. Nga ano daw nga, inigative ang resulta. Wala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol mga higala. Bilongga Gold timan ininyo. Bilongga Gold mapalit na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7.
Joy FM. Alas 5:50 ang atong oras. Ningtag na atong siren ang update karon sa kaso sa COVID-19 dinis probinsya sa North Cotabato ingon man sa kinatibukang rehiyon, no? Og lagip na ang kinapawan city. Kumusta ang dagan karon sa numero sa atong COVID-19 na cases? Ana sa linya ang atong kauban si Tinig 4 Loy Rosario. COVID-19 update. Kadro, nakapagtala muli ng mataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19, ang regional COVID-19 na tracker ng Department of Health Sok Sargent Region kagabi. 51 ang bagong naitalang na kaso na karamihan ay taga South Cotabato, General Santos City at North Cotabato. Dalan dito sumampa na sa 4,294 ang COVID-19 confirmed cases kung saan 479 o nasa 11.55% ang active cases. Naitala naman ang 3,663 o 85.31% ng total recoveries matapos na dagdag ang 40 mga gumaling sa pandemya. Samantala, sumampa naman sa 151 o nasa 3.52% ng COVID-19 related deaths matapos nasawi ang 3 mga senior citizen na tinamaan ng virus. Sa kabilang banda, nakapagtala ng mataas na bagong kaso ng COVID-19 ang lalawigan ng Cotabato kung saan ito'y sa magkasunod na 3 araw na kasamang draw. Sa datos sinilabas ng Cotabato Interagency Task Force on COVID-19, 8 sa bagong kaso ay taga Kidapawan City, 4 mula sa bayan ng Matalam at tig-isa ang mga bayan ng Pikit, Pigawayan at President Rojas. Isa naman ang gumaling mula sa bayan ng Tulunan at dinan dito ay nasa 125 na ang aktibong kaso ng COVID-19 na karamihan ay mga nahawa dahil sa community at local transmission kasunod ng mga naganap na social gatherings. Batay sa datos ng Cotabato IATF, 531 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan. Nadagdagan naman ang bilang ng mga namatay matapos nasawi ang isang taga Kidapawan City na si patient number 4098 na taga o na 57 years old na lalaki na nasawi dahil sa acute respiratory failure COVID-19 na confirmed. Kabilang siya sa 3 mga bagong nasawi dahil sa COVID-19 sa buong Sok Sargent Region kagabi at ang 2 ay taga General Santos City. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 4, Loy Rosario. COVID-19 update. Oras sa Pilipinas, alas 5:53. Sa daghang salamat, kaubang Loy Rosario, sa nasampid nga report. Samtang sa atong detalye sa balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Pero ang COVID-19 ha, padayon nagasaka in taon. Ang kagulaan na to ini, basig mapuno ng atong mga treatment facility, asa ka ta ipang balibag. Kung ugaling musaka na gano'ng wanay lugar o kining bed capacity ba sa ato ang treatment facility in Kidapawan City o Dinhis probinsya sa North Cotabato. Maong amping kita kanunay ha. Halikayan nato kining mga tapok-tapok nga usahay wa man lay hinungdan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Alas 5:54, unang tudling sa atong balitang lokal karong buntag. Sikop ang 14 katawo sa gipahigayong province-wide simultaneous anti-criminality law enforcement operation kon sa Cleo sa Cotabato Police sa Provincial Office sa kagahapong adlaw. 7 ang naaresto bunga sa anti-drug operations din nakuha ang 25,000 nga kandidat sa droga lain paniini ang drug paraphernalia og pistola. Subay sa datos sa PNP ang mga dinakpan giilang sila Anthony Umali, 33 anyo security officer sa usa ka gobyernong pasilidad o gingong high value individual nga taga phase 3 Sandawa Home Singaw Kidapawan City o nakuha gikan kaniya ang 8 ka paketeng suspected shabu. Jupiter Giabel Tambok o alias Tambok, 22 anyo sa taga Lumayong Kayaga Kabakan nga nakuhaan usab sa usa ka 1 big o 3 small sachets nga nagbalor sa 19,500 pesos o 0.38 revolver. Dito sa munisipyos makilala, sikop ang 22 anyos nga estudyante nga si John Selma Andrade alias JJ, taga Barangay Luna Sur nga nakwaan sa 20 ka pakete nga nagkandidat na 10,000 pesos. Sikop usab dito sa munisipyos mlang si Rodela Daarol, 33 anyos sa Mulupyo sa Barangay New Rizal nga nakwaan na sa 3 ka sachet nga nagkandidat 1,500 pesos. Ug lain pa niini ha ang 0.38 nga revolver.
Oga usa ka mag-uma nga si Samuel Sumalan, 35 anyos dito sa may Owa sa Magpet nga nakwaan sa duha ka sa Shay nga nagkandidat 1,000 pesos. Sikpa usaba ang usa ka Sherwin Dando nga nakwaan sa 7 ka sa Shay oga 0.45 pistol dito sa munisipyo Mitsayap. Oga Christian Palapo Gonzales usa ka vendor dito sa munisipyo Libungan nga nakwaan og marijuana. Sa laing bahin, sikpa usaba sa kapulisan ang duha ka wanted person nga gilang si Edwin Tampos alias Eddie, 58 anyos nga taga Kimagango, Mitsayap sa kasong pagpanglugos. Oga Jerwin Pandinar, 37 anyos usa ka topper sa Sitio Sabang, Poblasyon Arakan, Cotabato sa kasong pagpangawat. Sikop usab sa PNP ang 5 katawo og duha nini minors tungod sa illegal gambling dito sa Matalam, Aliosan, Mitsayap og Alameda. Samtang nga voluntaryong gitahan nga dos PNP ang dili lisensyadong mga armas nga gilangkuban sa 20 gauge homemade pistol, duha ka caliber .38 revolver og usa ka .22 revolver dito sa Tulunan og munisipyo sa Pigit. Ang oplan na sakleyo o sa PNP campaign tumong mapakunhod ang ilegal nga aktibidad sa lain-laing dapit dinhis probinsya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Samtang nga sa laing tudling sa ato nga mga balita karong buntag dinhis dakbayan na sa Kinapawan, ha? Balita gikan sa CPPO gihapon. May napuntingan na nga persons of interest ang kapulisan nga posibleng nagpaluyo sa pagtiro patay kang Libungan Mayor Kuan ni Adtong Milabayng Simana. Matug ang Police Lieutenant April Rose Soria tigpamabasa Special Investigation Task Group Kuan nga gitakda na nilang ipatawag alang sa inquiry ang narambigit nga personalidad aron kakwaan sa impormasyon. Sanglit iyang giklaro nga dili pa suspect, ha, ang nalakip nga persons of interest og nalakip lamang sa investigasyon subay sa posibleng angulo sa krimen. Nagdumili usab ang opisyal kung pila o kung taga-asa ang mga POIs o gabisan ang pinakaduol nga motibo sa krimen aron dili maunahan ang ginahimong investigasyon. Ang SITG Kuan, usa ka composite team nga gilangkuban sa PNP Regional Director for Operation, PRO 12 Legal Officer, Cotabato Police Provincial Office, CIDG North Cotabato, PNP Crime Laboratory og Libungan PNP. Kay hinumdumang nga gipaulanan og bala sa unom ka mga armado si Mayor Kuan samtang siya nagasusi sa ginatukod nga cockpit arena sa barangay Kabaruyan. Pipila ka metros lamang kini, ha, gikan sa iyang panimalay. Nibuhos usab ang bagang ihap sa mga sumusulod ni Kuan atol sa iyang paglubong ni adtong Milabayng adlaw nga nangandoy nga mahatag ang hustisya nganha sa iyang kalit nga kamatayon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Uling tudling sa atong balitang lokal, aprobado na sa House Committee on Higher and Technical Education ang House Bill 38247, an act establishing a medical school in the University of Southern Mindanao kun USM dito sa munisipyo sa Kabakan o pagatawagon kining University of Southern Mindanao College of Medicine. Kini ang nanahimong unod sa Facebook post ni 3rd District Congressman Jose Pingping Tihada, hinungdan nga isang at nasa plenaryo sa ubos nga kapunungan sa Kongreso ang maong bill alang sa deliberasyon sa second reading o hingpit nga pagpasar sa ikadulong nga pagbasa niini. Dako ang pagtuo sa naasoy nga opisyal nga bagang ihap usaba sa mga kongresista ang mosuporta sa maong lakang dito sa plenaryo. Kung matuman ang USM College of Medicine ang ikadulong state-run university nga muabli sa nasampit nga kurso karong tuig, una na niini ang tunghaan sa Mindanao State University dito sa Marawi City o General Santos City. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas sa 5:58 ang atong oras. Atong siren karon ang mamahimong dagans panahon. Oy, karon way uwan. Oo, kagabi nag-uwan ba kaubangbong? Wa ra kahunat. Oo. Ning tagna atong siren ang mamahimong dagan sa panahon. Atong pagdawat ng signal gikan sa PAGASA DOST sa Awang Airport. Ana sa linya si Alvin Bautista. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga at isang matuwasayan araw ng Biyernes sa ating lahat. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, based sa lahat ng available data, ang binabantayan nating LPA o low pressure area ay nasa 220 km ng Kalayaan Island. Tail end of frontal system naman ang nakapekto sa silangang bahagi ng northern at central Luzon.
Pagtayag po natin ang lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Coronadal at mga karatig bayan nito ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman galing Silangan patungong Timog Silangan na may banayad hanggang katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24-23 ang tasintegrado. Ang araw ay sisikat sa ganap na alas 6:01 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:48 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Oras, lukob ka po po dahil alas 5:59 na Philippine Standard Time. Oy, paki-like dahil sa Facebook page sa Joy FM ha, o lagip na ang Joy TV Kidapawan. Aron na dito mas makita ninyo ang uban pang mga detalye sa atong mga taho. Mayong buntag dahil kay Jacqueline Saladan na Solomon. Mayong buntag anaa siya karon dito sa may Nueva Era. Saladan oga sa Solomon family maayong buntag ang salamat ha. Kang Analia Dinopol maayong buntag usab maayong buntag kuno sa Malintad family sa Barangay San Pedro sa Sitio Bua oga kay Mamay Esterlita og Papay Camilo o, gikan siya dito sa may Cebu City maayong buntag usab kang Osnan Mokam maayong buntag kang Annabel Ku og usab maayong buntag kang Dondon na Malintad. Maayong buntag kuno sa iyang pamilya si Brad Joy Malintad, Nilki Malintad og sa iyang pinakabuutan nga ginikanan nga si Mamay Esther og Papay Camilo Malintad og sa iyang pagumangkon kuno si Pamela Carlo Gian og si Princess gikan siya dito sa Cebu og maayong buntag kay Catherine Estrada. Impunto alas 6 na ang atong oras, wala kita igong oras sa atong pagpanag-uban karong buntag. Mosunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutan ng pagtugi sa mga nag-unang katikarag issue ning atong katilingban. Atong partner sa Pikas Lawak si Kaubang Bobong, kini si Jan Andro Tabugok manamilit kaninyo og magaingon ang nagpakabanang katawhan mao'y mataog dalungan sa marambuon nga katilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan.